Mayong gabi, kanatong tanan. Ngayong gabi, mga pastors. Ani na kita sa ikaupat nga Wednesday sa bulan sa September. This month, we have five Wednesdays. Maayo po siya, kaya ikalima po nato, discussan ang second article sa itong statement of faith nga may tungod ka na to, as persons. So, mupadayon dayon kita sa pag-discuss ni ini, especially sa second part Inning Article 2 Alang sa itong pagsugod atong at awiton ang atong opening hymn A mighty fortress is our God Labing gamhanan og may gugmao na mo nga Dios, dako kay ang pagpasalamat nga imong gihatagan kami nining takna sa kagabhion alang sa pagsimba kanimo. Sa pagpasalamat sa tanan nga mga panalangin nga kanunay nimong ginabubo kanamo. Ilabi na o Dios, panalangin sa protection o good health nga imong gigasa alang kanamong tanan nining panahon sa pandemya. Nini ikaw pat, nga Merkules o Dios nga kami maga uh, hisgutanay may tungod sa Article 2 sa Statement of Faith. Kami mag nga ikaw magauban kanamo ka sa among pagtuki o pagpalalom sa imuhang pagkamaluluyon ka tanan. Diha nga taliwala sa tanan mga kasaypanan, ikaw gayod o Diyos, tungod sa imong gugma, kanuna ikaw ang nagapasaylo kanamo. Musa andaman na ang among makasing-kasing ug huna, alang sa mo ang midweek prayer service. Kining tanan na gampo sa ngalan ni ng Kristo, among ginog Amen. May gabi sa tanan. Last week atong gihisgutan ang mahitungod sa sala, no? Diin naghulagway sa mga buluhaton nga nakapasupak diha sa kububuton sa ginoo. Padayon kita sa ato ang topic, sa atong statement of faith, mahitungod sa pagtuo o pagila diha sa katawhan nga gibuhat sa ginoo. Niini nga kagabhion, dugtungan na ang ato mga hisgutanan. We believe that by disobedience, they have become sinful, but by grace through faith, they are redeemed in Jesus Christ. Mauna po niya ang atong hisgutanan sa atong pagpamalandong karon nga gabi. Eh. Kanang being redeemed through grace. No? So, Pastor Jimmy, magpakigambit ka na to sa ato ang basahon sa teksto. Ang atong pag uh, gamiton nga scripture reference ni kagabion makita sa Salmo the whole Chapter of Psalm one hundred thirty-eight. ning basahon sa English nga version. I thank you, Lord, with all my heart. I sing praise to you before the gods. I face your holy temple. Bow down and praise your name because of your constant love and faithfulness. Because you have shown that your name and your commands are supreme. You answered me when I called to you. With your strength, you strengthened me. All the kings in the world will praise you, Lord, because they have heard your promises. They will sing about what you have done and about your great glory. Even though you are so high above, you care for the lowly and the proud cannot hide from you. When I am surrounded by troubles, you keep me safe. You oppose my angry enemies and save me by your power. You will do everything you have promised lord, your love is eternal. complete the work that you have begun. god has blessed us upon the reading from the holy scripture. thank you, pastor jimmy. Um, our uh, topic for this evening is about forgiveness. You know? we understand and we believe that our, sin, our sins are forgiven through grace no pinaagi sa kinabuhi ni Hesus Kristo no? ang atong ang kaluwasan na niabot kanato na angkon sa katauhan tungod kana kay gasa siya nga gikan sa Dios ipakigambit kanatong tanan ug tungod kay gift man siya gikan sa Ginoo para kanatong tanan na ay usa ka dako kaayo nga hagit alang kanato nga niini nga ingon nga mga niluwas nga katauhan ingon nga mga niluwas nga komunidad nga magtutuo sa Dios ang atong hagit nga unsaon nato pagrespond diha sa gasa sa pagpasaylo nga gipakigambit ka kanato sa Ginoo no lami kaayo siya Sabton o dawaton nga ang atong kaluwasan usa siya ka gift gikan sa Ginoo. Kung ta gift gihatag nga walay kondisyon, no? Wala siya niingon niya ikaw kay dili ko ganahan sa imuhang barug, dili nako pasailuon. pasayloon, no? So bisan si kinsa pa kita, biskag unsa ka bugat ang atong pagsupak diha sa kabubuton sa Ginoo, gipakigambitan gihapunta ni ini nga kaluwasan. Ang dakong challenge sa atong kinabuhi, giunsa nato pagtubag ni ining gasa nga gipakig-ambit kad sa Dios ka nato. Diri ni nato makitaan kung giunsa nato pagkinabuhi, no? Kining pagpasaylo. No, so ang atong hihisgutanan karon mga gabi nga gabi eh, mga pastors atong kauban nga mga pastors ang pagpasaylo. Naatay na ay duha ka perspektibo sa pag hisgot hisgot nato karon sa forgiveness pwede nato lang taon sa perspektibo nga ikaw ang nangayog pasaylo o kaha ikaw ang gipasaylo no so unsaman, gi unsa man giunsa nato pag kinabuhi giunsa nato pagpakigambit ni ining pagpasaylo kay kita mga pinasaylo naman ato karong katungdanan ang pagpakigbit ni ining kapasailuan nga gigasa sa Dios kanato kinsay gusto mo share sa ilahang experience sa pagpasaylo o kaha gipasaylo Sige, ako okay una. Uh, sa dihang kani nga klase nga pagpangayig pasaylo ah uh, og garbo kanang paubusan gini paubusan gini mo imong garbo nga mga kag pasaylo ba ay eh, murba kung mga pasaylo og di mo na kinaiya ng na mga kag pasaylo pero uh, sa pagpangayig nako pasaylo labi na sa kong my late father uh, during the time nga Uh, naay construction sa balay unya naka experience na lagi ta mga bayan sa construction labi na kay naka eskwela pud uh, na engineering or architecture so ang mapamaagi sa construction sa mga kuan medyo na koy naay kasinatian sa so mapamaagi sa mga unsaon but uh, to the point nga og tungod kay akong ak, kay naka ko bahin sa engineering, sa construction, or sa architecture. Uh, nakasulti ko sa kumpapa o mga pulong uh, sakit yun. Sakit gyan to siya. Munang kita anak ko sa iyang, iyang kasuko kay iyang di pa na magiging ayaw as father, kung kita amahan di magiging kay tabukal nga mukhang mugod ka nang di kay -taga tubag niya sa kinaya ni Papa, tan rin sa imo, pero naay na siya, namula na siya ba? Kuyawan ko ato, kabalo ko nga, saka na to yung dugo. So, tungod atong higayon na, uh, napagito na late mother, na nakakita ba? So, gignan kunya niya nga, mga ikagpasailo. Kaya, bisag mismo ako, nasakitan ko ko, kay, tiyan mo na, imong Papa, imong gisultiano, ginato. Tupag pagi ko nga, Ano mga yung magpasailong nagsulti rin mga naku si nga di mo -tuma tumau -tuma yung ibuhat. Nani, nani. Takan kayo kong mga rason. Uh, tungod kay na guilty ko during that time. Uh, tungod kay na guilty ko um, sa pangayon ako pasailo sa kong papa gingna naragi nga sa pagsulti pa lang nyo mo sa ako daan saan nagpasailot na naka. bisag na sakitan ko. Hindi uh, dili lang tungod kay anak ta ka, pero mauna isugo sa ginoo sa ako. Kung kinsa itong makasala ni pasailo mo, pasailoon nimo mo. Nang ikaw, umapuhon, something like, uh, kung naging makasala ni mo, kung di ni siya mapasailo nga istoryahan, nga nagpasailo na ka, o nagpasailo na ka, balag ko siya kasulti, ilang, ikaw na lang gano'y mo, nga, kung di siya makipasailo, pasailo lang siya. So dito na ko na kuan, uh, na ko masukod nga kung dili lang diay nato gamiton atong garbo para mo pasaylo ta og mangayog pasaylo sa mga taong nakasala kanato. Ningali di na sa namusulod ang giingon sa Ginoo nga uh, gipasaylo na, na, ta kung kabalo sad ta mo pasaylo sa nakasala kanato. Muna ang pinakalahom ngaayo sa tanan nga nako na nag-experyensyahan sa akong ginikanan nga inani nga klase nga sala or forgiveness o nangayo og pasaylo ngadto kanila. May gabi isa tanan. Sa college ko na ako'y kauban sa boarding house nga medyo ana hinayon. Tungod kay suod mi Ah, mga jok-jok, mga binuang, kay dugay na pud kauban sa boarding house. Murag intentionally iya ang gihikap akong shorts o naigo ako ah. Perting suko ani. kayo ko tungod kay dili siya maayo. Although murag joke, murag na tinuod ba. Ato nga higayon, uh, dugay gud ming wala nagtingog. Wala gud nagtingog tungod kay nasuko ko nangayo siya pasaylo. Dugay gyud, dugay gyud mi kumagita mi sa boarding house, murag way tingganay, ganay, murag di kaila, ang amo ang mga happy moments, isip barkada murag nawala ba. Um, lisod kayo, lain kay sa pagbati nga magkita mo maglikayay, magkita mo unya way istoryahay, kabalo ka nga mailhan man nimo nga na problema or na problema nga ang inyong gipanghimo sa una nga magkumusta ay nawala totally erase tungod ato nga incident. Pero wala damha, aptan og pila ka mga bulan, tantong ligid sa panahon, na feel na mo nga na may balik ragyod o kaning, katong sa una, nga magsturyahan na, Ang akong realization ato nga, at first, kung masad-an ka, murag lain gyud sa imong paminaw. Pero miabot ko sa punto naguna-una ko after nga murag lain na man gid kaayo nga hangtod sa hangtod wa mi tingganay naguna-una ko nga assured, short to pero at, sa lahi po nga bahin nag nag-amping na lang po ko no so niya ito nga higayon na apil sa akong una-una nga Sayang kaayo ang mga moments nga kami barkada unya ako lang ibaliwala tungod ato nga uh, insidente unya nangayo naman pud siya sorry So salamat sa Ginoo nga hangtod karon amigo ra gihapon mi So pagkanindot sa pagbati nga dihang na okay nang among relasyon amigo ra gihapon mi bisag dili na kaayo mi magkakunta kay pero kabalo mi nga okay na mi barkada na mi Mayong gabi sa tanan. Salamat sa ginoo nga pinaagi sa iyang grasya. Kita iyang giluas, iyang gipasaylo sa atong mga sala. Kini dako kay niya kalipay nato. Atong nahinumduman last Wednesday nga si Adam and Eve giabog sila sa Garden of Eden tungod kay nakasala sila. Pero nakita pud nato nga Dili ingon ang gugma sa Dios alang kanila wala ingon nga giabog sila daw gipasagdahan dili iya pag yung gibuhatan og sinina iya pag yung gisininaan sila sa ato pa bisan tuod og nasuko na ang Ginoo sa ato ang pagpakasala pero gi-provide pa niya ang atong mga gikinahanglan physically og bisan pa sa tanan butang atong ipaimoslan nahimulos gapon ta bisag makasasala ta pero sa diha nga giluwas kita sa grasya sa Ginoo, pinaagi kang Ginoo ni Kristo, ang kita nga makasasala sa una dili na makasasala ang tawag sa ato. Makasala pero dili na makasasala. Makasala pa, kadili dili man good, perfecto. Pero sa wala pa kita pa sa Dios, makasasala gyud kita, makasasala. Pero kung kay gipasaylo naman kita, makasala pa kita. Pero mga pinasaylo na, na bitaw. So, dako ka itong kalipay, nga gipasaylo kita sa Dios Busa, nga gusto po sa Dios Nga kung kita po ang, kung naapoy tao nga makasala sa ato, mupasaylo sab kita. Sa walay pagkwinta kung kapila nato siya pasayloon. Kay buto na unaon, kitang tanan sa matag-adlaw, nakasala kita batok sa Dios Wala po niya kwintaha, ang pagpasaylo ka nato mao man gani nga sa matagkaron og unya Mangayo gid kita pasaylo sa Ginoo bisan pa sa atong pagkatulog kay nasayod kita nga sa tibok adlaw wala nato na perfect ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Busa nga gikinahanglan gyud nga mangayo kita pasaylo o kita usab kung naapoy makasala makasala kanato dili pod nato limitahan ang pagpasaylo alang kanila kay sama ra usab kana sila kanato nga nakasala o kita nakasala usab batok sa atong Dios. sa ako ang four years pa nga nag namastor having two church assignments makaingon gid ko uh, ang simbahan gid ay community gid of redemptive love kay um my experience gid ako oh, personally as a pastor my experience gid ako nga uh, ang pagpasaylo sa Ginoo sa nasign ko na sa City Church being the youngest lugar sa sa team nagid ko yung mga kakulangon and at times gani ang words nga akong ginagamit ang the way i speak things marag makasakit ko tao pero kanang akong sa akong experience din sa sa tuang simbahan din sa dinhi City Church dili lang sa words pero na po yung mga butang like perhaps na mga dapat buhaton nga wala na una buhat or na nabuhat nga dili maayo nakapasakit ko o oh, mga tao pero niyon ko nga community of redemptive love kay not necessarily because I'm the pastor nga gipasaylo ko nila pero diha nga they are able to express kung unsay lang kasakit and then they are able to forgive maosiguran makaingon tang redemptive love ke ma, ma feel na kunga taliwala sa kumakakulangon as as, uh, as as a tao ngan kamot nga mga alagad sa mga katauhan sa Ginoo taliwala sa kung kakulangon ang mga tao sa simbahan mu sabut jud sila sa kakulangon sa pastor Sa so, muna na-experience as of this time sa pandemic um, na, and even before mitag pre-pandemic time, naging mga instances nga nagamay nga panagbikil, perhaps sa pag-exchange of communication, na miscommunication. But then, generally, I can say nga, kaya itong after everything, after that storm, nagigidya po ikali kalinaw. Perhaps mo ni siya ang akong definition when I say nga gipasaylo uh, ko sa Ginoo. kay I might not be able to hear it from them nga sorry pastor anana pero mabati na nga uh, or dili wala pa man si grupo ko nakaingon og o nakaingon na ba ko sorry sa ilaha na. Pero mabati na kung nga, uh, there's ik, ang among connection na nabuak man siya gamay, pero it will become stronger and stronger as time pass by. So, marag, maugid siguro yun na ang, ang atong ikalipay as a church nga taliwala sa itong differences, we continue to understand each other, we continue to to help each other, build each other up. Kay, this is the reason why we are a church. No? Okay, we, we, we should always try to understand each other. Bisan ang mga pastors. o ang pastors to understand the members. Aron niya ang tanan magpinasailuay sa mga kakulangon. o ang tanan magtinabangay. Well, naminaw ko sa inyong mga gishare. Naguna-una ako, unsa po akong akong mga sala. Huwag sa kadaghan, dahil sa akong mga sala. <laughs> Dilin ako kadumdung, kung sa'y pinakabugat ni Adto. Daghana ang akong mga kasinatian niya. Makaingon ko nga ako ang nasayop. Daghana na po mga kasinatian nga makaingon ko nga ako po ang nasakit. Pero sa ako sa nini nga mga experiences, ako nasabtan nga ang forgiveness usa siya ka proseso diha sa kinabuhi. Dili siya mahitabo nga pag-ingon nimo nga sorry, okay na dayon. Proseso pa siya. Bisan sa kung kita ang masayop, proseso pa kaayo sa atong kaugalingon sa pag-angkon nga kita ang nasa yuk. Dayon daghan dayon taog mga effort aron matagbo pud nato ang ang gikinhanglan sa lain nga tao nga mabalik reconcile ta diha sa mga sitwasyon. Usahay normal ka nato nga kung kita ang masakitan mus, agi pud tag proseso nga masuko. Ang uban, ihilak. Ang uban, with sarcasm, ikatawa ang pain. Pero Pero kanina silang tanan, dili na ni siya ma-separate ma, ma, ma separate diha sa experience, sa process of forgiveness. Kinahanglan, lapdan, no? Eh? iwan ang ato ang pagsabot diha sa kahimtangan nga i-embrace nato din ng mga realidad sa kinabuhi kay kita pinasaylo sa Dios dako kaayo ang ato ang tawag nga magkinabuhi Ta. nga motubag ni ining forgiveness nga gipakig-ambit sa Ginoo kanato and we do that by being thankful we live life full of thanksgiving kining namalandong ko kaganina unsa maning thanksgiving kana rabang magselibrate nga naay fellowship kaon kaon kay magpadayag ta sa atong pagkamapasalamaton bisan di ay sa mga painful nga experience sa life nga nag, nag desire of reconciliation nag desire of forgiveness dapat nato ikinabuhi ang ato ang mapasalamaton. diha sa pagsulod sa proseso nga gusto ta mangayo og pasaylo o gusto ta pasayloon. Kabahi ni ana nga proseso sa pagkinabuhi ang pag-ila kung unsa ta dapat magpasalamat sa Ginoo. Sikin sa mangko sama sa pagpangutana sa atong kaugalingon usahay diri ko magkuha og kusog kana masakitan ka ayoko kung naay nakapasakit sa ako diri ko magkuha og kusog sa paglantaw Si kinsa man pud ko nga dili mo pagkiambit ni ining pagpasaylo. Kin kinsa kinsa man ko nga dili mo sabot nga ako galing gisabot man pud ko sa mga higayon nga ako pud ang kinahanglan mangayo og pasaylo. Kay kaning pagpasaylo mo ra gikinahanglan pud ni siya og dako kaayo nga desisyon kanato, magsugod sa paghimog disisyon. Kay kung dili ta mo decide nga mo submit ta into the process of forgive forgiveness forgiving na one another murag wala man kuy mahitabo kanang way ah pasagde na na ang panahon ay magsulti kung kanus-a na ko napasayloon or kung kanus-a ko niya pasayloon murag ah, manato man nato gipangiling kamutan nga ikinabuhi ang pagasa sa Ginoo sa pagpasaylo kanato kanang way unta ah kulaton lang panahon ray magigo kay para kan ako ako personally dili na acceptable sa ako ang mointang ang panahon ray mo insulto kanato og ganos atamo pasaylo kay kinahanglan na siya og effort nato nga mo submit ta aron ma experience nato ang pagpasaylo nga gipakig sa Ginoo kay nang aron ma reconcile kay wala may ma reconcile og sa ra kataba tao ang mo trabaho sa proseso sa reconciliation di ba Parehas sa story sa Good Samaritan. Kung wala, nag-effort ang anak nga muuli nga to sa iyahang amahan, wala po yung reconciliation nga may tabo. Kung ama, ang amahan, wala po nangita sa iyang anak. kay for sure, ang amahan, wala man to siya naghulatra nga kanos ang muuli ang anak. Sa iyahang pagpakahilom, giampo niya kanunay kung unsa o asa na ang iyahang anak niya itong higayon sa ato pong mao pun ang akong experience dili man dili man ko makaduol sa tao kung asa ko nakasala pero buhaton nako na ang pagpangayo sa pagpasaylo diha sa akong mga pagampo Kaya namong goy puy usahay nga mga sitwasyon nga gusto ta mo duol sa tao kay mangayo tag sorry pero dili sila ready nga i-accept ang atong apologies so maulawan ta naapod tay fear usahay nga mahadlok man kumuduol kaya kana lang galing paghuman og simba, maninguha gid ka nga tagbuon nimo siya kay lamanuhon. Dabi pag isa nimo sa imong kamot kay makiglamano ka, giwakli imong kamot, sakit kayo na nga experience, no? So naay mga iyon anak nga naay mga higayon sa atong kinabuhi, naay mga sitwasyon nga ang ang usa ka tao dili pa sila ang uh, andam modawat sa atong pagpangayog pasaylo pero at least in our end naning ta nga mapasiguli ta nga to kaniya mabuhat na to na diha sa atong lugot nga pagampo sa Ginoo kay kaning pagtuo nga ang Dios mo ay nagpakigambit sa kaluwasan gigasan niya kini sa ato kay gihatagan kita ni ini sa Ginoo sunod na ni anak nga gihimo ta sa Dios nga ma gi-enable ta sa Ginoo nga makabuhat pod sa pagpasaylo so kung wala na nga pagila ug pagtuo nga ang Ginoo gamhanan nga magpakigambit sa pagpasaylo dili pud ta capable nga magpakigambit ni anak nga kapasayluan no so mapasalamaton kay tungod sa grasya sa Ginoo napasaylo ta o nahimo kitang takos nga makabuhat usab sa pagpasaylo sa uban. So hinaot nga naa ah, kanunay pagpaningkamot ka na to, No matter how painful the experience, maningkamot kita nga mutubag diha sa gasa sa ginoo pinaagi sa pagpakigambit usab sa pagpasaylo. Sige, uh, ko. Kaning kaya pito po anong dili man sad ka uh, sa mga tao na kasalanan nimo. Every time you do that, nga dili ka nika, ka mangayo og uh, dili mo sila pasayloon, mo paingon na na siya diha imo imong kasing-kasing and it becomes garbage. So kung puno na kayo garbage imong heart, na tendency nga uh, hatred na na. So dali ra ka matay kay habli makita ang tao, hay ka naman every time na mga tao na makasalanay mo, kung dili mo pa sa paingon na siya kasing-kasing, kung dagan na kayo na sila. So, mahimo na, na siyang garbage. Muna siya mo puto sa mo kasing-kasing. Oh, mahimo na na slave, ana. Oh, mayon na piniriso. So, kung sumaya ngayon ni mo buhaton, dapat kung kinsa itong nakasalanay pa mo, pasayloin na. Mahimo lang na ka, siylo, ta na ka, pagwa siya nangyayong pasaylo ni mo. Pasaylo ah ang ginuon ay kabalo na, as para as i'm concerned rugar sa ako na siya in my humble ways of uh, kanabita mo pasaylo sa mga tao pasaylo ko na siya bahala pag di na siya mga pasaylo kay tanaw na ko mahimo na yun siyang garbage sa kung kanang kanang mahimo na siyang garbage sa kuseng kasing na dali ra nang so <laughs> takihon ka na kung mamatay ka ay mong kontra nga wa ni mo pasaylo magisi sa inyo, imo agoy kaloy Namun mo na may tabo. So, wagi ito makuha kung di takabalo mo pasaylo sa mga tao na kasala na ito. Nakuha nga ko din eh. Kung yung pagkakambit ninyo, yung paninila to forgive is to set a prisoner free and discover that the prisoner is you. Muna ko kung di ka kabalo nga nahimo na nahimunayin kang kanang binilanggo ngayon, kanang na-discover na din mo nga ang kanilang binilanggo ikaw di ay. So, para mawala na siya, pasailuan na siya. Pasailuan, yun din yung tao nga nakasala ni okay, mo. Kaya mayroon ba kayo tamuan po, forgive us our sin as we forgive those who sin against us. Unya, in realidad di ay, dilita ka balong pasailuan yana? Awang gino, di gini ka balupod. Di siya, di siya mo pasaylo. Kung dili takabalo, mo pasaylo sa mga taong nakasala ka na to. Kung, kung nagtuot ang ang ginugugma, maubita nang ang ginugugma man, mo na pasaylo na siya sa mga taong nakasala ka niya. Kung inanapod ta, naigugma sa taas isig kaingon, oh, uh, pasaylo ang ginin na. Do, it, do, do, yung panipasorbera, kinanglano na siya o mga proseso. But if you love your fellow human being forgive them because as usual as always the pangayo ra sa Ginoo akong isumpay pare-pareha harani ni og thought sa gi share ni Pastor Sani katu naghisgot siyang ang prisoner nga na set free ang atong kogalingon. naay usa ka writer nangutan siya dili niya gi masabtan ang gugma sa Ginoo nga tukang Hudas. Sa iyang una di ba si Jesus maalamon adunay gahom nakabalo na siya daan nga si Hudas magbudhi kaniya. Pero matud pa sa writer sa panahon sa bala ang panihapon na si Hudas iyang gipakaon. Panahon sa paghugas sa tiil, iya ang gihugasag apil ang tiil ni Hudas. Kuyog niya si Hudas sulod sa tulo ka tuig, iya ang giapil sa pagtudlo, giapil niya sa mga pamalandong. Munang miingon siya nga, nganong gihimo kato ni Jesus? Munang miingon siya, lisod ka ayos sabton para kaniya, nganong bisag kabalo siya nga pasakitan siya ni Judas, iya gihapong gimahal. Unya, yara pong natubag ang iyang kaugaling yung pangutana o kalibog, miingon siya nga, akong nasabtan ang gugma sa ginoo sa dihang ako nagunahuna huna nga sama kang hudas nga ang ginoo adunay talagsaon nga gugma alang sa iyang mga minahal kay ako sama usab ni hudas nga nakahatag og kasakit nakasala ngadto sa Dios pero ang gugma sa Dios walay pili kanunay nangita kanunay mupasaylo. pasaylo sa sa gugma sa Dios kanunay mupasaylo tungod kay walay walay kabutangan sa iyang gugma alang sa iyang mga anak gani lahi pon nga panghuna-huna mingon mingon siya nga kung kung ang atong lawas usa ka sudlanan no usa ka container mingon siya nga maayo nga ang atong lawas sudlan sa gugma sa Ginoo kay kung dili sudlan kini og lain nga kinaiya sama sa kasuko kasilag uban pang mga maot nga mga panghuna-huna o mga batasan. Munang mipadayon siya sa pag-ingon nga, karon-karon palang daan, maningkamuta nga magkinabuhi isip mga bagong binuhat sa Dios aron kung naana si Kristo sa atong mga kinabuhi, maglisod nagsulod kining mga maot o dautan ng mga huna-huna o buhat nga gustong musulod sa ato ang kinabuhi. Yan, murag lami na kaayo ang ato mga mga sharing, no? So, salamat kaayo sa pagpakigambit sa mga huna-huna mahitungod sa kasinatian o sabdiha sa pagpasaylo. So, kumuingon kita, by the grace through faith, we are redeemed in Jesus Christ. No? So, nagpasabot kini nga ang kaluwasan Iyagikan sa Dios nga gipakigambit kanato usa ka dakong gasa ug ato kining tubagon diha sa pagkinabuhi nga mapasalamaton gayud sa gugma sa Ginoo Magtapos kita sa ato ang pagsimba pinag sa pag-awit sa atong katapusan nga himno ug sa ato ang closing prayer kita. Labing balaan o labing gamhan ng Diyos ang among mga giawit ni ining kagabion. Maaw ka na o Diyos ang among mga pagampo sa paghinulsol sa among mga sala. Ang tanan nga mga pulong sa maong awit. Maaw ka na ang tinuod nga among mga pagbasol tungod kay ikaw tanan ang nakasayod sa among mga kinabuhi sa matag adlaw o Dios dili kami masayod nga adunay mga katauhan nga nasilo kanamo bisan pa ang mga suod namo nga higala bisan pa ang suod diha sa among panimalay nangayo kami pasaylo kanimo o Dios tamis kaayo paminaon ang imong paghigugma kanamo bisan unsa kami kadaotan apan gimahal mo kami sama kang Adan ug kang Eva gi mo pa ang ilang panginahanglan dili usab matugkad ang imong pagigugma kanamo labaw pa sa mga sa among pagpakasala kanimo busa mapasalamaton kaayo kami o Diyos, nga bisan sa among pagkadautan nagpadayon ikaw sa pagigugma kanamo nagpadayon ikaw sa pagpasaylo kanamo nagampo kaming tanan Ginoo nga sa tibuo kalibutan nga hinaot unta nga pinaagi sa imong pagpasaylo kanamo imo na kami usab nga ayohon hilabi na katong mga naapektuhan sa coronavirus o Dios inaot nga ikaw usab maga pinaagi sa imong pasaylo ipakita nimo ang kaayuhan sa tanan nga affected o Dios nga ikaw gid ang gamhanang Dios mo imo magmadaugon sa pagpamuhat alang sa kaayuhan usab sa tanang nagmasakiton bisan pa Ginoo ang nagmasakiton nga naa sa ilang panimalay hinaot mga padayon usab ikaw sa pagpamuhat alang sa ilang kaayuhan ug isipon namo kana Ginoo nga pinaagi sa imong paghigugma ug pagpasaylo kanamo Luwason mo usab kami sa among mga kasakitan sa among mga pagbati Ginoo nga dili maayo sa among mga kalawasan ikaw ang nakakita niini ini Ginoo hinaot nga pasayloon mo kami hugasan mo kami sa imong hamiling dugo nga giula mo sa cross alang kanamong tanan nagampo kami nga magpadayon ang imong gugma o ang imong gahom sa pagpamuhat din sa among kinabuhi. Mintras kami buhi pa. O ang among pagpasaylo sa among isig katao, dako kaayo nga magpasidungog kanimo o Diyos na usab ang nagpasaylo kanamo sa matag-adlaw namo nga pagkinabuhi. Itugyan namo kanunay ang among makinabuhi kinabuhi di kanimo alang sa, pag, sa imong pagbulutan ngatanan, pinaagi sa ngalan sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gabi ka na tanan. See you next week sa to ang last uh, Wednesday nga midweek prayer service for the month of September. Kindly read in advance Luke chapter 4 verses 18 to 19. Ang Dios magapanalangin ka na tanan.